verse 2 up to 3. Unya, nakita ko ang laing usa ka manununda. Galatians 7:2 up to 3. Namikaya ikan silangan sa adlaw, nagdala sa timbre, sa buhi nga Diyos. Ug sa makusog na tingog, iyang disindita ng upat ka manununda nga natagan sa kagahom, sa pagpangdaog sa yuta o sa dagat. Unya, verse 3. Nga nag-ingon kanila, ayaw ko sa ninyo pagdagmali ang yuta, ang dagat, ang kakahuyan, hangtod ang mga ulipon sa mga Diyos. Amo nang katimbrihan diya sa ilang mga angkang. Ibasa daw sa English. And I saw another angel ascending from the east, having the seal of the living God. And he cried with a loud voice to the four angels, to whom it was given to hurt the earth and the sea, saying, hurt not the earth, neither the sea, nor the trees, till we have sealed the servants of our God in their foreheads. Kahit na libro Supunias, kahit tatig-abrihin nga Bible, labiyananan kami si Supunias. Sa English, si Pania, chapter 2, verse 3. Manon, pangitaan pagkamatarong, pangitaan pagkamago, tingali kamo pagkatabuan sa adlaw sa kasuko sa Diyos. Tanawan sa English. Chapter 2, verse 2-3. Seek ye the Lord, all ye meek of the earth, which have wrought his judgment. Seek righteousness, seek meekness. It may be ye shall be hid in the day of the Lord's anger. The Lord's anger. Gusto ko magwali ng kabuntagon. The coming destruction of this planet Earth. Kaliabot nga pagkagunog niining kalibutan atong gipuy-an. Atong gihangaw sa mapagampo sa nagingin sa mga pulong sa Ginoo. Christ, Lord Jesus, ang maraming Diyos, sa mga lugar, sa kailan ng Lord, mga tuloy sa inyong mga pulong, mga gastos sa mga lagat, mga lalaki lugar, naging ng Lord, subay Diyos sa mga pulong. Dalay ko ikaw Diyos, salamat na si Waran ng Jesus. Amen. Palagpakan natin. Salamat sa iyong suporta, pagsimba. Dasal din karon sa gitawag nga community quarantine. Ugma mag-disipyo na ta. Balik normal. Tuntun gihapon ang gitawag nga protocol o guidelines sa government. Kung ipasabot ka ng paggamit sa mask, wala na undang. Di basta-basta sa tonight, dito ilalong sa arka. Busa kining tanan pangitabo, may kalambigitan ang Diyos nini. Amen. Amen. Ang tanang butang nagpanghitabo sa kalibutan, adunay kalambigitan ang taas. Apan salamat sa Ginoo, kay bisan nagpanghitabo kining panahona, nagpabilin, nilutaw gyapon ang atong pagtuo. Amen. Ug ang Diyos kanunay nagapanalangin sa iyang mga katawhan. Wa taniya pasagdi, wa taniya biyahe. Amen. Everybody say praise the Lord. Naa ang Diyos sa tanang panahon. Amen. Palakpak na to. Bagwali ko ning kabuntagon ang nagsigabot nga pagkaguba, pagkagunob ning kalibutan. Ning planet Earth usa nga atong gipuy-an, giatiman kini pag-ayo sa tao, ipatakom sa tao, gidevelop sa gobyerno, apan ang lintunganay sa unahan giandam for God's destruction. Usang Bible nagkasigaan sa 1 Juan 2:15-17. Ayaw ninyo higugma ang kalibutan, ni ang butang na anong kalibutan. Kaya bisan kinsang na igugma sa kalibutan, ang gugma sa Diyos wala diya kaniya. Ang kalibutan mawala, apan siya nga naghigugma sa amahan, magapabilin sa walay katapusan. Maunay pasidaan sa Bible. Unya ang Marcos Kapitulo 8, versikulo 36. Unsa may kapuslanan sa tao, maiya ang tibuok kalibutan, apan kapildihan sa iyang kinabuhi. Sa James chapter 4, verse 4, matod pa ni James, know ye not that the prince of this
James. Usa kita nga nagpuyo sa kalibutan. Una, ang atong gigugma mga Diyos nga atong nailahan. Ang mga butang atong nabatunan, kini temporaryo lamang kay naisayod kita. Ang tinuod nga butang, ang mga butang na di makita sa atong mga mata. Maunay mga butang nga mulungtad ibabaw sa atong mga ginabutan. Ikan Peter chapter 3 verse 7. Ako basahon yung Bible legsoon. Ang mga langit o yuta nga karon nagalungtad. Karon nagalungtad. Heaven and earth. Matod pa din karon naglungtad, gitagana alang sa kalayo. Gitipigan alang sa adlaw sa panudya. O talaglagan sa mga taong dili Diyos nun. Mateo 24 verse 29. Matod pa ni San Mateo igsoon. Diya ini katapos sa kasakitan ni adtong adlaw. Paminaw pagkahuman kuno sa kasakitan. Buti pasabot ang kasakitan maguna. Pagkahuman sa kasakitan ni adtong adlaw, ang adlaw mungit-ngit, ang bulan di nabuhatag sa kahayag, ug ang mga bituon, mga tagak gikan sa kaytasaan. Ug batayog ang kahom sa kalagitan. Muna ingon ni San Mateo igsoon sa 16:79 sa pinadayag Revelation 16:17 to 9:10. Ug ikapitong manununda miabusen panaksan ngadto sa kahanginan gikan sa templo, gikan sa trono ni Migula, usa ka dakong tigog na gigon natapos ng tanan. Ug bidason ang paghitlap sa kila sa dalugdog. Paminaw, usa ka dakong linog wa paingon sukad may tao nagpuyo sa yuta. Ilabihan kayod kadako ang linog. Wa pa ni may tabo taliabot pa. Ilabihan kayod kadako ang linog. Ang bantugang syudad nabuak sa tulo ka bahin. Ang syudad sa kanasuran nagagulong. Unya matod pa dinhi. Unya ang Dios na hinumdom sa bantugang Babilonia pagpalag-og kaniya hangtod matiti ang tagayan. Sa kapinta siyang kapugot, ang tanang kapuluan mga hanaw. Mas grabe ni kakuyaw. Dayon, wa na'y makita pa ang bukid na himong patagtanan. Kung ang iglesia naapan ining tungura, ang pangutana asakan ining panahon. Ang patay, dimensyon ni Jeremiah 25:33. Jeremiah 25:33. Ug ang mga pinatay sa Dios netong adlaw mulukop gikan sa usa ka tumoy sa yuta ngadto sa laing tumoy sa yuta. Sila di na pagahilakan, di pagahipuson, ni ikalubong sila. May himong kinalibang ibabaw sa naong sa yuta. Time will come, wa na'y pwede mohilak og minatay tungod sa kadaghan. Ug ang Bible nagsulti, ang mga patay na anang adlaw di na ilubong tungod sa kadaghan ug di na pagahilakan. 16:21 Revelation 16:21. Ug gihagad kong panibugok sa ulan, tagkaliman ka kilo ang gibugaton. Diya sa tao mga tagak gikan sa langit, ang Dios gibalik ka sa tao tungod sa hampag panibugok nga ulan. Hinabihan kayo kamakalilisang among Ama. That is the coming destruction of the planet Earth. 9:3 sa pinadayag, doon na pagay-dulon giandam sa Diyos. Nagipinahan sa Diyos ang mga dulon nga di nila hinabtan ang mga tanong. Di ba ang kanunon sa dulon ang mga tanong? Ang mga lughaw balili, pinadayag 3-4, gikan sa aso ng bula ang dulon ni hugpa sa yuta. Kini sila gyatagag kakum, maingon sa kakum sa tanga sa yuta. Sila gipinakan di nila pagdagmalan ang tanaman sa yuta. Ang bisan unsang lughaw nagtubo, bisan unsang kahoy, kundili ang tao lamang nga walay timbre sa Dios diya sa ilang mga agtang.
swerte ka kay wa pa moabot ang dulon nga timbrihan ang imong agdang sa bautismo sa pangalan ni Jesucristo. Pinadayag 22 versikulo 4, siya magsudong siyang naong ang iyang ngalan ana sa ilang mga agdang. That is, mauna ang timbre isgutan sa Dios. Ang paakon ni ining dulon, dili ang mga tanom, dili ang mga luhaong balili, mga tao lamang na way timbre sa ilang mga agdang. Buti pasabot, wala mabautismuhi sa iyang pangalan. Amen. Pinadayag 6:15-17. Unya ang mga hari sa yuta, ang mga kadagpuan, ang mga general, ang mga dato, kusdan, matag usa o 1000 taong gawas, mitago sa lagop ug sa mga pangpang sa kabukiran, ug nag-ingon ngadto sa kabukiran, kapangpangan, tumpangi kami, tabuni kami gikan sa naong, sa naglingkod sa trono gikan sa kapugot sa kuldero. Kay nahiabot na ang dakong adlaw, sa iyang kapugot kinsabay aral makabangbang ni. 2 Peter 3:10-13. Apan ang adlaw sa Ginoo abot sama sa usa ka kawatan. Unya ang mga langit mawagtang ubang sa dakong dinagok. Ining langit atong gi puy-an, kalibutan nga atong gipuy-an. Ug ang kasugdanan sa kalibutan mga tunaw sa labing kainit. Pagkasunugon ang yuta, ang buhat, ani-ani. Naasa ang mga saksi nini. Kung diri na sila tutog sa yuta. Nga sunugon ang tanang bahin sa yuta, kalibutan matunaw sa labing kainit. Sanglit kining tanang butanga pagkatunaon man sa ingon, paminaw Christian. Pagkakinanglanon kay diyan, magkinabuhi ka mo, pagkabalaan o pagkadyos. Mauna niya ang atong kapitan. Kay kining mga butanga tunaon man sa igon, pagkakinanglanon kayo diyan, magkinabuhi ka mo, pagkabalaan o pagkadyos. Nga magkapaabot o magkapadali, pag-abot sa adlaw sa Diyos. Tungod niini, pagkaduslitan. Ay, duslitan madining kalibutan na madisikil. Duslitan ang kasugdanan sa kalibutan mga tunaw sa kalayo. Verse 13. Apan sumala sa iyang saad, kita nagpaabot sa bagong langit o bagong yuta, di nagapuyo ang pagkamataro. Dunay saad ang Diyos ni atong mga tao naghago sa pagpangalaga diha kaniya. Sa kining kalibutan na din may atong kuyanan. Wa dinhi ang kasiguruhan. Kusa kung magnegosyo ka, pagnegosyo lang. Ayaw na pag-una-una, nagudato kag samot nga naa nakakutob din kalibutan. Pagnegosyo lang, pagtagbo na sa panginahanglan. Tabangi ang buluhaton sa Diyos. Pagpitpul na sa Ginoo, mo na atong kapitan. Mo na sekreto. Ayaw pag-una-una nga bulong tagtan ng kalibutan nga magpadato pakag maayo ng kalibutan. Dili man kining kalibutan na may tukuyanan. Nananong magkupalkata. Diyos sa naatos bukid ako gingnan ng Ginoo. Lord, nahibaw ko kini akong giatanong din nimulungtat. Mga patag mangali ang bukid. Pero wa pa man kamo abot, Lord. Kaghuat basin maabtag kong patiguan ko. Manalang na ikapalit o pampos. Amen. Naku ibilin sa akong pamilya. Amen. Praise God. Tanong gihapon ko. Samtang nagtanong ka, nagtrabaho ka, asa kang nabita na himutang, kanunay ang Diyos pamalandungi. Ginoo, di unta ko nimulimtan sa adlaw nga ikaw mubalik na. Ginoo, iulit ang akong mga paghahago, ang akong mga pag-ando sa pagpagadagat galing. Doon ay amit nagingon, may adlaw na muabot, na wala na ikagubot. Sunod, wala na paglinibakay, wala ko na luha mo gawas, awa na mga kasakitan, wala na kamatayon, wala na kaguto. Kanang adlaw, may atong giapo, ipaabot, mga Kristohanon, nga nagpadayon, hangtod karon sa pagpagalagad ng Diyos.
Ang tubag, Mateo 24, 30. Diara ang tubag, 31. Unya, magpakita niya sa langit ang ilhanan sa anak sa tao. Unya, ang tanang kapanayan sa yuta managminatay. Ilang makita ang anak sa tao, muabot sinapuan sa panganod, sa langit inubanan sa kagawad na kong himaya. 31. O pagkasugo niya iyang manununda, pinaagi sa makusog na tingog sa trumpita. Ilang pagaipuso ng iyang mga pinili. Amen. Matod pa sa Bible. Gikan sa sutlanan sa upat ka mga hangin. Gikan sa usa ka tumoy sa langit ngadto sa usa. Before the destruction of this planet Earth. Amen. Magpakita ang Diyos sa sikan kami na sinapwang sa mga paganod. Makita siya sa tanang mga mata na sudong kaniya. Mamonitor man siya. Kay high-tech naman ang atong panahon. Halos ang mga ganmay payag sa kabukiran may telebisyon. Sa pagnaog sa Diyos nga musakay sa kapanganuran, makita siya sa tanang mga mata. O iyang sugon, ang iyang manulunda, pagipo sa iyang mga pinili. Kay ang Diyos atong ipagalagan, Diyos ka hostesya. Wa di niya katagag, way bili ang atong mga paghago karon. Nagkinabuhi kita kaniya. Kibiyaan nato ang bisyo, kibiyaan nato ang pagigugma sa kalibutan. Kisunod nato ang iyang mga pulong. Pusa pag-abot sa adlaw sa kapanahunan. Ang Diyos hostesya, dili niya tugutan, maapil ka kahagbungan sa 70 kilos nga uwan. Mauna ang atong paglaom. Amen. Everybody say, praise the Lord. Maubitaw na bisan di anda pagsimba, maningkamot at pag-abot sa simbahan. Kay atong nabati, lahi na Diyos makaabot ka sa simbahan. Lahi na Diyos kung makahilak ka sa presensya. Di makabot sa simbahan. Kung na di napugnan ang atong mga pagdahil, di mapugnan ang atong pagko. Makapadalon kita ang pagkakot. Destruction of this planet Earth ang may tabo ng kalibutana. Apan salamat sa mga na may tabo. We are baptized in Jesus' name. We are received the Holy Ghost. And we are obey the word of God. Diunsa nato pag-ubi ang word of God. Sa kadaghan, kagugayon, sa katuhigan, sa atong pag-alagad. Daghanay kakakitan, atong naagian. Di na nato ayhap ang kadaghan. Pero wa nato dibili, giatagag, bili katong tanan. Kay atong nakaplagaan ang gugma ni Kristo. Nga nagpadagayaon niya sa atong mga kalag. Hinungda, nagpadayon ka, pangalan. 1 Thessalonians chapter 5 verse 9. Verse 10. 5:10. For God hath not appointed to us to his wrath, but to obtain salvation through our Lord Jesus Christ. Katapusan, si Kristo mismo ang misulti. Makadaghan ako nga gigamit na termino. Daghay passage sa scriptures na nagsulti ang apostolis ra. May time na si Mateo nagsulti. May time si Dr. Lucas nagsulti. Pero may time Jude si Kristo ang nagsulti. Matod pa niya sa John chapter 14, 1 up to 3. Let not your heart be troubled. Believe in God, believe also in me. Pastor, ano nga may believe in God? Believe also in me. Kaya gi-introduce ni Christ ang iyang divine nature. Iyang gi-introduce ang iyang human nature. Kung atong nakadao Bible, Jesus Christ is a perfect God and He is a perfect man. Muna, believe in God. Believe also in me. In my Father's house, there are many mansions. And if you're not so, I have told you to prepare a place for you. And if I prepare a place for you, I will come again and receive you unto myself. For where I am, there you may be also. When I know the Kristo, asa gani ako, ako usap kamo. 2 Peter chapter 3, verse 17, paminaw, Kristohanon, busa mga hinigugma, sa nasayod na kamong daanin,
kisay gipasayod sa Ginoo, kita ang iyang katawhan. Why kasayuran ang mga tao nga mga alagad ng Diyos. Kung sa mga inikugma sa nasayod na kamundaan ini, magbantay ka mo, basi bayag, madaldal ka mo sa kasaypanan, sa mga tao masupingon, kung makulog ka mo, kung mawanan ka mo sa inyong kalipon. Mula ingon ni Apostol Pedro, magbantay ka mo sa nasayod na kamundaan ini, basin maulipon ka mo niya sa mga kadaldalan, mga bisyo ng kalimutan, di pahibaw na daan kini sa Diyos na kanina. Salamat ang kaanatan sa Diyos na ibaw niining kami nga pangitabo sa kalibutan. Ang atong buhaton mo nga sa mata diya sa panimalay, pagampo nato, pamatyagan nato kanunay ang buhay na presensya sa Diyos. Diya sa mga panimalay, diya sa simbahan, bisan asa tang makablagan, kanunay nato mabati ang iyang presensya. Anon makablagan ang iyang buhay natong andam kanunay, way kahudaw na sa kalinaw na nagpaabot sa tao. Pangitaan ninyo ang Diyos. Samtang siya makablagan pa, pangitaan magkamatarong, tingali niya kamo taguan niya sa adlaw, sayang kapugo.